sa Santo Niño, giisa ang Santo Niño, gisayaw nila ang Santo Niño, pero ang sinayawan ini mga batanuna murag naa sa bar o naa sa disco. That's blasphemy. Mahimuot ba ang Ginoo kanato nga nagdebosyon human sa ato ang pag-apil ini kasahulugan karon? Naiaya na tagtubag-ana. Now, very unfortunate, mga igsoon, nga karong panahuna, natin naghala nga gangal-ngal sa pulong debosyon. Daghan ganing gabit-bit sa mga imahe sa Santo Niño. Pero walas buot. Dako kayong dimalas nga sa Cebu, during the fluvial parade, nakakita tingali mo sa video, nindot unta kay na mga batanon nga nanguyog sa fluvial parade. Dako tingali silang abang atong bangka. Pero kapit-pit sila sa Santo Niño, giisa ang Santo Niño, gisayaw nila ang Santo Niño, pero ang sinayawan ini mga batanuna murag naa sa bar o naa sa disco. That's blasphemy. That's blasphemy. Biyang ipakita sa Ebanghelyo karon nga nahimuot ang Dios kang Jesus, Maria ug Jose. Pero sa mga naghimo ba sa ingon, nahimuot pa ba ang Dios gihapon ini?